Warning, ang video pong ito ay bawal sa taong may sakit sa puso. Para lang ito sa mga matatapang. Kaya kung duwag ka, manood ka na lang ng Dora. Huy, ikaw. Tara. Chad. Talay. Halloween at ano now. So guys, may panglamos na alas 3 na gid. Alas 3. Pwede maglaro. Alas 3:04 na gid. Pagdali Richard. Late na ta. So guys, mato na magbilang sa ano. Kaya among adtuan ang mga kauban. Nga si Motik. Anta na guys. So guys, 3 yung challenge na nandito sa eskina sa Minterio. Gamay na lang. So ispat. Mga mundala ka kanir ganyan ispat sa circle. Oh, Chad. Bakbayo sa dai. Ito na ito. Bayar mo lang Chad. Hindi ka mo ispat. Ispat itong nang. Gagawin. Ano ba ito ini mana? Bogba na mo. A few inches later. Ispat sa ispat. So guys, Ay tadi. So guys, nanami dito sa Minterio. Kuan ni ghost hunting. Buffet. Ang atong oras kay 3:16. Nakaabot tong alas 3 guys. Balag late. Saan ta? Ato sa ingat sila kay direk alas 3 ko nung pakitan sa deal mo. Lumbag tagdagan. Para mo to mo guys nga na cemetery. So yun lang ang kuat kay basing nag-book doon sa deal mo ani. Amo lang gipaong guys kay Ya, tara, hindi mo na yan. Darag mo na mo. Bawa kayak bak. Sentrahan kayo, magipanat bras. Oh guys, ato kay diri guys. Panot bras na Askang sayo. kita gid guys. Oh, wa kay makita. Exit sa kong ipon. Bukas di ay. Arang ka diri Chad. Arang ka diri. Ang kauban, may reklamo kay siya yung master yun. Chad! Sarino? May nagkuhan Chad. May puti yung naglutaw-lutaw Chad. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Nakatapag ko kanda. Sorry. Salukan na ako naman siya. Asan ito mga lula? Grabe
grabing handlo ka dito guys. Ako pa ilang gawahe. Among video si Lula guys. Ayla. Bantayin nila. Silvino Tomas Rolniado. Bro. Ang sandil mo. Jadi kan urut naman kaniya mo nang isa ko niya. Pero kanila labaw ba yun eh? Sabi. Horror. Sana. Insana. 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 Insa lagi na. Insa lagi na. Naglog ako. Kadugog na. Sadlok kayo guys. Pero masadlok ako na kong now. Masabot sa tadi. Biasa aja, dagat pa. Isa. Isa. Sabi ko. Ha? Marami ako may alingat murag ni Ana lah. Saan na itong gibuhat diri eh? Look ka gini ng biyaan siya. Hadlok kayo ang minteryo pero masadlok pag-ibiyaan ko niya. Aha. No, nga murag na uyab. Sa entay na pa naman biyahan. Sabi niya kasulti karong gabi una. Grabe nga luka. Guys. Hello. Kita mo silang makita. Loy. No. Saan ito? Murag hadlok mo kasi. Dinuang naman na eh, tanay. Yung nagdiri guys ay tanaw guys. Yawin dit. Murag na inilukad. Ilukad akong dughan kaniya pero wag giniasaw ko. Kugilag. Adi! Kampahoy na! Ano?
Patay di sa kadayon. Ano gusto rin na? Bawal na ba na ito? Ito? Padal pitasa. Hindi na start. Hindi. Pati binuangan meron na. Nakutan may gasolina? May gasolina kung nagapon. Oh guys. Nag-uilap naman. Asal to. Murang mag-isuyop ni nila. So hello guys, mga ito nga mo 3 AM challenge no. And grabe perte yung halukan na guys. Laliman ka ato menteryo alas 3 na. Mambot na lang. So guys, kung na mo gustong ipagama ng mga challenge, i-comment lang sa boss. Then shoutout din nila ni Antoinette Quijano. Pa-shoutout sa akong mga anak nga subaybay sa inyong video. Sila Cutie May, Kian, and Liam. And shoutout kay Giselle Berdida, nga classmate na ko sa P61 Laboratory. O shoutout sa dahil sa tanang IDT lang kurso. Shoutout sa ko ni Lano Alex. Lano Alex. And sa ganda pa nga na wait? Para ma-after RM Carquibas. RM? RM lang. Dali. RM Carquibas. Shoutout dali niya guys. Taga sa tiyo sa niya guys. Schoolmate rami. So maro to guys. Sa gustong ma-shoutout, just comment below with the hashtag DodongTV. Ako lang usa dito bala guys. Kananguli na sila. Tanaw sila sa taytay. Ano rin ko kaban dito? Bapa ka na siya guys. Oo pa. Ito guys, thank you for watching. Happy Halloween! Bogba ni mo eh.